Sige hate lang, sila may deribra, kamu hate lang, binibanggatan ang ragtang, kami mo abanti, kamu hate lang, kalampusan na gumong respect. Una nga babae, pertig yung guwapaha, panit niya, perting hamisa, perting lamia, Una ang silingan na mga gwapa, grabe siya kagwapa. What's up mga katripin, nakakaroon sa Bugoy ng Kultur TV. Daag dara. Uy, kumusta idol? Dara mga idol. Dara mga idol. Bugoy na koy, Bugoy na kalbo, dara tong master, Bugoy na kalbo. This your boy, Bugoy na Kalbo TV here. Yes. Nawamount. Yes. Alright. Shout out idol. Taray. To the love, John Rastafari or my life, John Abrigi R.I. Yes. Alright. Dara mga bistigas. Dito ka panikas yun. Ay, tagiyan. Dara. Hindi mga panikas. Bili mga koryot. Lago, didling mo buwan. Guys, so flex na tanan atong bus si Bugoy na Kalbo. Guys, dire yang guys tanan sa mga rapper. Pili mo tanan dire, na dire tanan. So shout out sa magpa-shout out mga amigo, amiga. Na dire mga manindot nga mga buan. Pili na mo na dire tanan. So mamili na guys. Dara mga idol, dara. Flex ninyo inyo. What's up, CCTV, good evening. Koryot. Diri tanan. So ana, one. Please subscribe. Mo pamili na. Pamili na siya, guys. Paubos na. Jacket na. May dalang jacket din. Ayaw. Lahi lang po. So, hagar. Hoy, Dot, asa mo daw itong lights, ane? Hi, vlog. Daga naman ka jacket, babe. Ano rebi? Kanina sa doon. Ayaw. Pwede lang doon. Kana, kalahi. Oh, bawal na ilis, ha? Ayan pa man. Bawal na. Hi guys, so testingan natin guys. Ako napilian. Alright. Isa pa, handa rin. Bugoy na Kalbo TV. Dara. Guys. May ako no, guys. Chululot. Wala siya eh. Yeah. White na jacket. Ayun ang pili. Ay! Sakong silikuan. Oh, hoy. Normal na lagi. Wala na. Nakapili naman. Pinabot. Si. Ang CG. Si Aray. Magam. Kami, wami labot ani. Wami labot. Dara. Hoy, di na magsigaraw ha, kaya maglibog mo. Makapalit dito ni Ron. Oh, shoutout sa Bestigas, ang idol. Isa kamot. Sinong idol? Wow. Mga manager. So shout out, pabuta mong kuha din mag-release. So puhon pa. Release. Kanta niya ang kanta. Nanay, tayo po rin. Kuhan to, nani bago sa kanta, kuhan. Kanang Tarana ang title. Oh, tara na guys. Tarats na. Banga bang. Oh, Yeah, alright. So, karon.
Okay. Daga may bago sa ako nga blind pa sa inyo. Tapos shoutout niyo yung magkanta. I-shoutout gyapon ninyo ang angan niyo i-promote sa baboy business or what. Baboy. Baboy. Lechon, lechon. Okay, Lechon yata baboy, pa pao. ko sa kilo kay Flex. Pwede na okay ra. Okay, guys, tara, guys. Bahala iapas rang Lechon. Tapos ang lechon. Kamu man, ang ako dayon, please subscribe Bugoy ng Kalbo TV niya. Bahala ka muna ipadayon sa inyo ko. Siganahan mo siganahan Yan, mo. yan na lang. Mura ko ha. Tig. Hey guys. Ari mo sa Hanas. Hanas. Didi ay. H&M fashion. Ari mo sa H&M fashion. Tingog na makina dra. Sa church ko na. Mga lalaki. Eh, sirto naman sa Pili na Christian? Stig. Tig. Tig video. Haggard. So haggard. Daradi ay. Mitas, wala pang kakanta. Bounce lang mo, bounce. Sige. In 5, 4, 3, 2, 1. Tapos, ay, basta mo. Gila na ka, ano ba yung mic? Ako ibak. Yeah. 1. Yo, What's up? This is Bestigas. Yeah, I'm Ninox. I'm Swat. Yeah, ako na si Chrissy M. Yang CJ Paok Chrissy. Alright. Yes. So, ano nila yung mga ikuan, grupo ng Bestigas. So, sa mga subscribe sa akong YouTube channel, subscribe na mo, Bestigas. At ito, nakaroon dito, katong Koy na Kalbo TV. So, ato lang mo dito, subscribe mo, o click the notification bell. So, nakaroon dito tanan. So, wala sa ako sa dahing kuhan na YouTube channel, Paok Tracy Tripin. Naabot tayo usa ka YouTube channel sa, sa din mo ano? Yang CGTV. Subscribe mo na eh. Yeah, Bestigas sa channel. Let's go. Go. So, among kantahon kahit sila una. Hello guys, so kami sa dahing kuhan na i-play sa mga kanta si... Sige, hintay sa kakanta. No need na. Outline ko lang kanta. Sa usa ka kanta kay wala man siya. Okay lang. Ano mo ba? Basta kay kita sa kanta. Kita na mo kanta. Kamu Sige hate lang, sila may deriva, kamu hate lang, binibangga tangang agtang, kami mo abanti, kamu hate lang, kalampusan ng umong respect. Ikaw ang ako,
Ikaw ako ragyod, ikaw ako, kay ikaw ako ragyod, ikaw ako, hinungdanan, ikaw ang hinungdan, manang ako karon, nahimong buutan, tanan akong bisyo, akong gidiyaan, tagay og sigarilyo, ako ragi kalibdan, bahalag wa sila basta ikaw lang ang matuman, kay ikaw ang simbolo nga gihatag sa itasan, mura kang bulawan, kanure ka ampingan, ug di ka pasagdan, ug dili pasipadan, kung mag-away ta, walay tingugay, magbinungulay bahalag walay kan anay, ya ang mata, mura nagumbay, inig mata sa buntag, ulo maglabad, pero okay ra gihapon kay ikaw akong tapad akong tapad unos akong naagitan salamat wa gid mo buhian Juna baby I love you ikaw ako ragyod ikaw ako kay ikaw ako ragyod ikaw ako yeah Shout out! yeah shout out guys. Shout out sa Bugoy ng Kalbo TV. So, subscribe mo sa iyong channel. Click the notification bell. Support guys sa iyang Support, pasensya. Sa may tabunok. Sa kilid sa GRS. Yes. Pistigas, maabot ang mga kanta puhon. Paabot lang mo. Alright. Po sa ginahan mo palit kung wanda natin tayo lechon baboy, paox lechon. So lang mo please contact and message sa akong page na ara dito. Paox lechon mga guys. Salamat kayo. Pwede po mo kontak ang Bugoy ng Kalbo TV para na porsyento. Yes, kana guys. Sige na guys, naara yun. Dara, pili-pili mga poryot, Yo, mga amigo, tra-idol ay. yo, what's up? Yes. Yan na may umabot kanta. Tangatangin ninyo. Yeah. Og sa ako apod, Isa ginanila ko na ako'y umabot solo. idol ay maburak. Woo! Tara guys, sulo trada idol. Ray, sa misulti ni mo dia poryot. Yeah, peryo, tokira ko diri. Long Kani head. umabot nga kanta. Kaning paminawa ninyo. Sa putonog unsa to poryot? Kuan, tara na, bahay ni sa Laglaag. Yeah, support local. Sa mga laagan guys. Yeah. Naadayon. Laag bisag asa. Oy, shout out din Paso. Dimpaso day. Sa mga idol mo sa nina. Tara. Pili lang mo diri mga idol. Nara diri. Tanan. Kita ninyo. Mga lisod bangitaon. Makitaan ra diri. Tara guys ay. Samaan eh. Samaan ni guys. Samaan ni. Tara. Luyo. Tara, shout out dul. Say mo shout out mo dul. Shout out sa akong mama. Say mama rin. Say mama dul. Ano, nasa TV. Yes, kana, tara. Tara. Ikaw dul. Say mo dul, shout out dul. Shout out sa akong tiyo. Atiyo siya. Ala. Pohon, kinahanglan tag ko ana ra dere. Tara guys. Nanay kadaganan. Una pa yung nindot Guys, ito mga nindot rin guys. After play extended guys. Pili lang mga amigo, amiga. Dara ako napilian jod. Lagot kay ko ani guys. So dara pili. Idol ay. Paksit kay Terada idol. Dara miwer. Paminindot rin ba? Natural beauty. Dul. Idol mo dulu. Kapitel. Kuyuto. Kapitel. Idol, kapitel. Tuluban rin, wala mo nga nila tuluban rin. Mawin rin. Dara, pili. Og sa katong mga wala na short dara. Dara. Idol, right mo tayo dun. Dara.
Wala kay short sa inyo ha. Ah, Short ni Lolo. short ni Lolo. Short ni Lolo. Dili, tanan idol. Please, tanan. Tara, Mga taman Jerry. jacket, mga hood ba. Mga hood, mga hood. Kanang pangkuan sa tugnaw ah. Best tigas, be. Yeah. Bait na. Lah, period. Bistigas, bistigas. Dami ka rin dito ka nang binitay rin. Yo. One life picture. Tara. Namili usara. Namili. Tara. Guys, ari lang mo diri. Dali ra kayo makita tanan. Dara, poryot. Yo sa mga nainhanglan nihag mga sanina nga para video sila hang kanta nara dire. Ari diri daghan guys. Oh, At bang sa eskwelahan. anak guys. Yes. Na dire Rabaya Street. Yes. Kita ran niyo dayon guys. Daray. I-search na niyo yung kuan guys, yung FB page guys o YouTube channel guys. Nara dire. Ma-search na nato dayon, dali ra kayo. Guys ay. Nara dire tanan. Dara, mao ni mo muna makita ni nagsuod mo idol. Yo, my bad man. Dara. I'm out. Yes. Ya ta idol eh. Napa, panahon man ang idol ah. Miwer. Si Miwer. Si Miwer. Idol. Ini kau maghapon idol ah. Remembrance. Holder naman. Salamat. Dara guys, namin remembrance guys. Dara. Salamat. Kuya Kalbo TV. Din naman holder bot pagtaon nun. Dara. Yes. Salamat sa souvenir. Yes, Bus salamat Bugoy na Kalbo. kayo. Dara. Sa among mga staff karon Dara. walang. Alright. Yes, salamat. Yes, tara mga katripin, bunal. Bunal eh, bunal. Tara. Tara, busing mo ni. Kontak lang mo sa Facebook page. Reply dayon na dayon. Sirit. Tara guys. Wala na tong posisyon yan na atong bugoy ng Tara guys, pakita ni. Tara, salamat. Tara guys, solid na dayon. Ronek, hoodie. Alin na idol? Yo, to idol. Salamat kayo. Salamat. Salamat, sulit bre. Salamat kayo. Salamat Bugoy. Bugoy na Kalbo TV. Lagot kay Miane. Yo, ma. Nana po kay Labhan. Tara, Si idol. Boy. Yeah. Yo, maraming salamat sa mga lumahok. Okay lang yun na ano tayo na kumbaga dumating yung mga parak. Sa susunod na event na lang ano natin kumbaga pag-usaya na natin. Wala na makakabangga kung dahilan ni Bugoy na Kalbo TV at lahat ng mga talisay represent Disyo Boy. Nawamaut. Peace. Yes. Okay guys, bistigas. Bye-bye. Tara. Bye-bye. Ay, nakabit na. Salamat sa titik. Salamat. Pwede.